Hello mga ka-listeners, balik kag vlog mga ka-listeners no, mag-upload lang ta karon sa kuan ko no, sa ako imo bang higugmaon part 9 kay para lahi ugma mag-edit ta sa kuan buwak nga salamin no. Mapuhon pero kining vlog na to advance pa na wifi siguro og maugmaan kay hinay ang data no. Nya tungod kay apiki ta sa pang-load karon mo na mo sideline ko ning Shopee karon mga ka-listeners no. Akong ipakita og balik no, kini siya ganina kay katong sa dunggan ang gamit para sa pag-record sa video no, kanang audio karon kini na siya kung gigamit ang kuan Buya no, Buya microphone no? So nindot ni siya mga ka-listeners kay mag-vlog mo duha mo kabuk tagsa mo doong ba mo dapin sa baybayon ang dapig dagat or sa kalsada or asa lapit nga lugar nga banha, mag-record ka sa imong video, klaro gyapon imong tingog no kung mogamit ka ani. So kini mo ni wala na ko gigamit ang noise reducer kay madadara di kay banha no, wala man po nagpa-music nga madakpan sa ato ang video sa tong record mo na wala ko mogamit sa noise reducer. Nindot ni mga ka-listeners mo ni siya ang Buya microphone no, nindot kaya ni pabor ni sa mga vlogger nga magsigig laglaag ba no? Kanang magsusurig mall karsada ba ka no? Mga banha makuha o makapokus sa imong tingog pero umulaag ka pwede ra sa loob di ka mogamit og noise reducer kay tin-aw imong tingog basta naa ni nakasabit sa imong kuan o mag-vlog ka klaro jud imong tingog kay sa imuha man nakapokus ang microphone no? Muna siya ang nakanindot aning maong klase sa microphone no? Naka-type C ni sa ka-listeners no. Gipakita naman ako ninyo ganina sa vlog na to no, sa atong intro vlog na to sa kuan Gugmang Binilanggo no. So type C ni siya no, ang naka-connect na ni sa cellphone ako no, ang iyahang partner no para mugana siya no. Napakita na ako ninyo ganina no, karon kay ako na siyang gipakita balik para sig na mga ganahan mag-vlog diha no, nga maglaglaag mga dapig dagat dapig krasada mall usa diha nga mga lugar nga banha ganahan ka og makapokus imong tingog mo ni imong gamiton ato na itagro no. Og kini sad kisa tong ganahan og flashlight labi nas mga bukid bitaw mga ka-listeners so pabor ni kay telescopic ni moabot nig layo ba murag laser ba no, moabot og layo bitaw ni spot nimo kay mo adjust mo ni no, adjust na siya ang yang siga og yung naon mo ni abot nig layo kayang maabtan ng siga murag laser ba mag telescopic ba ang dating niya pwede po padak-on imong siga duulan kinalandagan yun no. Yan sample ha kung kay siga no mga siya ka-listeners kusukin ng siga napod pinasignal lights no? Yan na no, kanindot ani ka-listeners no? Nya mo niyang switch nya ugsak-sakari type C mag-charge ka kini ayan type C ni mag-charge ka nya unya kiri switch po ni siya ni suga sa likod no, balikon na to pakita mo man yan suga landag ni siya no? Landagan tao landag ni siga nagsiga lang suga pero pagngot ang suga na landag yun kayo ka-listeners no. Nya napa sila yung lights puwa blue itong i-mix ni murag disco na disco kay karong usa naman nakanintot aning maong flashlight mga ka-listeners nya atong i-focus balik i-off nya po balik ano nindot kayo pero ang ginahan ako ni kini man kay pabor ni og mga gabi na ba no, labi nagdas bukid kay uso jud ang maglakaw-lakaw og layo ban siya moagi kag mga kabanwahan kalubihan no, paggamit jud kay ni sa mga bukid bisag di bukid gamit jud siya kayo kay nakanindot kay chargeable ba no, di na kinalag palitag battery mo type C naka-charge dali ra kayo mo ni nakanindot niya ganahan po butong paras dunggan
maminaw mo music, lakaw-lakaw mo, laglaag mong mall, or asa mo maglakaw-lakaw, mag-music mo, kaya rin yung gamiton. Eraser, no? Lenovo eraser na yan, nindot yan nindot yan siya. Kung naka-charge siya, kaya na gawa mag-isod kanina, ito napakita ito, no? Kaya nag-charge siya, no? So 93% ang iyang battery, 93% na, kaya nag-charge mo ni Kalingaw, no? Kasi isod mo, charge na siya. Imong tantangon, suot ni mo, Bluetooth, kusog kayo mga kalisteners na muna kung gamit o mag-edit. So sa kadaghan-daghan akong gigamit para mag-edit, kini yung giganahan ako. Sakto ra kayo niyang gikusgon. Pwede po nimo pakusgag maayo pero makadaot mo po na ipalabihan nimo. Muna sakto ra. Tinaw kay mga kalisteners, kina tinawan. Di ka magmahay ani. Kining Lenovo eraser nga kuan ato lang itag ni ron para makasuway mo ba kung nay maganahan din, no? Indot kayo. Di ni pamakak yun kay mo ni akong gigamit proven and tested ni. Proven and tested ni. Ano ni siya? Sangit is mundunggan. Sa mag-jogging-jogging ka, pabor ka na. Jogging-jogging ka, pabor ka na. Ano si mundunggan. Di po sakit. Lahat itong murag herban, kay sakit kayo, kay murag kabli ba nga, hugot siya ba? Lahat po itong usa, itong gamay, kay hinay kay audio. Hinay kay tingog itong nga klase po, itong permero ng gamit mo ng dire juga na kauyon mga listeners. Di gani pagpamakak suwaye lago ninyo na Lenovo eraser. Ato na itag ron. Unya ganahan murag di labi na to nas bukid-bukid gyapon pabor gyapon kay charge sa man type C. Masudlan nimo na SD card kung ganahan ka mag-record og drama, pwede. Ganahan ka mo review og paminaw ay mong i-record. Pero wa man ko mogamit ang record na noon kay naana man tayo sa cellphone muna nga sa mga kuan nas probinsya pabor kay ni no bitag magtugway kag kabaw baka no naka sa umahan dalhon lang nimo ni minaw kag drama pabor ni sa mga probinsya sa mga bukid bisag di ko taga wa ko sa bukid gapuyo pero gamit ko ni man mo ni mong gamitog minaw drama no itinaw kay ni i-charge ani mo malubat no ato gyapon na itagron mga kalisteners no. So maunay ako ang kuan kini ganahan mo ni namoy relo nindot yan ni mga kalisteners no wala nang ipakita ni sa ang vlog na kay nakabantay ko magtag ko nga wa makita sa video ma-remove man agin di jud tanan i-approve ba no basta di makita sa vlog ba mo nga akong ipakita niyo karon para ma-sure nga di i-remove na po iban di na available kay out of stock mo nang ma-remove mo nang pero mas mayon ni ma-sure ginako no nga naa ni makita sa vlog na to kini para sige ganahan nyo diha maka sideline tanig pangpaload puno-puno sa pangpaload ba kay piki kay mga kalisteners piki taron kay mahal kay load ron wala may unlimited yun wala ko kagamit og unlimited kay hinay kayo mo nang bugos ko gamit og lain nga SIM card no dito ang gigamit no kay aron maka-upload ta nya sa iniguman sa drama magbasa ko yung comment nya kay kuan man aron di na mo taas atong intro vlog kay ning taas ba ganina niya abot og 15 minutes pa to sa intro vlog sa tong gugmang binilang ko no karon di na to pag 10 minutes. Ito baglangan mga listeners, paminawan niyo ang part 9 sa Ako, Imo Bang Higugmaon? Sabi nila, walang araw darating. Nalipay si Henry sa gibalita, gibayaran pod niya ang whole semester ni Pamela kay giwithdraw man ni Aldo ang iyang binayad. Samtang sila si Aldo, nakatultol gyud sa asyenda ni Henry. Midalig duol si Mulong ni Henry, kay nagsinggit-singgit naman si Aldo. Gipaablihan ni Henry ang gain, pero iyang gihangyo si Mulong nga bantayan si Pamela. Nagkaharong gyud sila si Henry ug Aldo. Ug karon mga higal,
Niya ang laing sumpay ning atong sugilano. Ako, imo bang higugmaon? Diyan ka na, di mapaliwanag. Usa pa ka lakang, Aldo. Makita mo gyud ang imong gipangita. Musukol ka na ko? Nagsalig ka? Nga labanan kasi mo mga saop? Dili ko sila mga saop. Pero ingnon to ikaw nga wa ko mahadlok nimo. Ako ning katungod. Ug bisag kinsay mo paspa sa kong katungod, dili ko pa sa iluon. Sa ato ba? Dili gid nimo ibalik si Pamela nga rin ako. Dili. Pues! Magdakog mga pulis din aron na ipadakop ka! Ay kog bahari, Aldo. Di na ko parehas ka na to sa buhi ipaspapa. Nga sayon mo lang baharan. Karon, buhata unsa may imong gustong buhaton aron bawion si Pamela. Sa ako nagikaingon. Wa na ko mahadlok nimo. Ha! Hambugero! Suwaye. Inutil ka yun! O kay daghan ang nagalirong ni mo? Mahagit ka? Dili ko parehas og utok ni mo, inutil! Bitaw. Inotel bitaw ko. Og tungod sa kong ka-inotel, wa gyud mo matuman ang paghiluon ta nako. Ayaw pataka pasangil, ha? Tungod sa kong ka-inotel, wa gyud ko makasaksi sa inyong gibuhat sa kong amahan nga mo'y hinungdan sa iyang pag-atake. Bisag kung sa nalay imong gipangyaw-yaw. Basta, ugma! Magdakog daghang mga pulis aron kay padakop sa sanga kidnapping! Noy, mingaw na lagi. At tinganig ko na si Aldo, day. Pero na po, bitaw ko. Nga nung huwag pagkawas ni Aldo ang iyang pagka-burokin ko. Nahadlok tingali siya. Kadaghan man ang... Kau gidahin ko ha, kung unsa itambag sa abogado. Okay, ikaw. Karon dayon mo atanong ko sa abogado. Bye. Bye, ka. Noy, ngano, Noy? Patuol ka ko doon eh, hindi pamilya. Nakadungog ba siya sa tingog ni Aldo? Nakadungog dong. Ambot bito ba siya nako? Pero ako siya gitugada nga balumbado nga pagkatao na si Aldo. Di mo tuon na si Pamela, Noy. Dong, kung tarong siya nga pagkababae, magkatimbang-timbang siya kinsa nagsulti niya sa tinuot. At tuwa siya na pamilya no. Ang butong, Noy, tuwa na sa payag. Awa pa. Ipabuak daan, Noy. Mao gani nga patuong ka ni pamilya, kay ikay pabukos butong. Oh, unsa? Kinahanglan ikasulti ko dayon si attorney. Labing maayo nga kaming duha mo ay maato sa asyenda. Una makaabot ito si Aldo. Hoy! Konsentidora! Oh. Ingon ka? Wa kay kasayuran sa gibuhat niya itong inutil mong igagaw kang Pamela. Miadto lagi ka sa asyenda. Tinuod nga wa ko'y kalibutan. Nanawag na lang nako ang akong agaw Henry aron paatuon ko dito. Anya? O sa may krimen nga ko nabuhat. Dakong krimen. Tungod kay kakonsabo ka sa usa ka kidnapper. Kana kun mo angkon si Pamela nga gikidnap gid siya sa akong igagaw. Unsa? Maubay buot ni mong ipasabot nga sinabutan nilang duha ang paglayas. Hinungdan nga nausik ang among nagasto. Ngano masakit man mo? Nga kwarta man sab sa amahan ni Agaw Henry ang inyong gigasto sa kasal. Hoy! Katribida ko ni mong misulti ni Ana. Ngano? Nagtuo ka na lang yun? Nga mi kwarta? Nganong giatake man si Tio? Tungod kay gipugos mo siya sa pagpangayog usa ka milyon alang sa kasal ni Aldo. Unsa? O kung man, doon na ka ebidensya, ha? Doon na ba? Mahimo ko ikaw ikihapagpatakan mo bukas na mong baba. Wa ko mahadlok ninyo. Guard! Pagawasan ning tiguanga! Unsa? Unsay tiguang? May importante kong meeting at tambungan. Busa wa ko'y panahon nga makigatubang ni Mugdugay. Guard, ikaw na may bawa na ng tiguang! Ha, Kaletche, magkita ta sa korte. Konsentidora!
Wa ka maibog nga nagtanaw sa mga butong? Naibog. Tamis ka ang tubig sa maong butong? Tamis ni Mel. Sama ka tamis kung paghigugma ni mo. Naghatag ka lang gyud og problema. Tungod ni anang imong gugma nga wa nimo hatagi kagawasan. Yasag di lang. Ang importante na ko nga kagawas ka na. Gikan sa pagpaantos unya ni Aldo ni mo. Unya na lang ta magsulti may tungod ana oy. Ganihara ko naghinam-hinam nga makainom sa tubig sa butong. Nganong ako magiimong pabuko ning mga butong? Aron masiguro nako nga presko kung kano ang butong. Mao ba? Hinoon, langit alang nako nga makasilbi nimo. Abi nimo, bigaan ang akong gibati. Tuod kini marahig ka nako. Unsay na marayig? Di ay parahig. Nga request man gid nimo nga ako'y mubuak sa butong. Okay kaayo. Kamao ka mo buak? Kasayon ana. Lingkod dire, lingkod. Ayaw paatbang katingalig. Mahusloon niya ning sundang. Tanawa ha. Unsaon ko pagbuak ang butong. Dem sa Bilib lagi ko nimo. Ha? Anak kag milyonaryo, eredero, pero daghan kag nakatunan. Ang ako ramang mga ginikanan ang kwartahan ba? Mangayo na ko nila kung doon ako'y kinahanglan nun. Humble ka sad no? Ikaw rin kinakadahig na ko, ana. Tanawa, oh. Puti kay unod ang butong, no? Unsa man, kuskoson pa rin ako. Ayaw na, ako na lang. Pila ka butong akong bukon. Bukan ng tanan, atong tabangan og kaon. Unsa? Oh, katawa man ka. Ikaw ba akong gitaganan ini? Kitang duha ang muhurot ng gipakuha di mong butong. Sing! Panghunong taga na lalay, gutom na ko! Nagali ko! Kinahalamabtan akong amigo na akong polis. Aron mo akong paubanon, inigbalik na mo sa asinda. Tuwa pa kaya sila buseng, nagbalik na to. Pangitaon ko gihapon sila. Asa man sila magtago. Kung tuwa pa ito sa pamilya buseng, misinggit ka man, siya nagwagay sa magkadugong si Mutingog. Kung nakadugong siya, mugawas ko tayo sa buseng. Hilom diyan natoy! Oh, Idasmag ko na ng motoron! usa, uy mga bate na buseng. Takom naman na pabali mo! Oh, Mula huson ako sa bahay, aron maligo. Adto na lang ka sa bahay. ay, layo pa itong inyong buseng. Oy, gutom na. Kung man, pagkanaugom ti ka din, he? Aron mangita kag karinderya? Ay, di ko layo din eh. Pues, ayaw pagsigyaw-yaw diha. Kinahala makabalik tayo ko dito nga may kauban ng mga polis. Busugan ako, uy. Kapit pang kunuwa binli. Igon ka, kitang duha mo'y murot og kaon sa gipadakong butong para nimo. Tamis man gud ang tubig sa butong. Parehas katamis nimo. Og sa kong gugma diha nimo. Mao ba? Wa ka mabala ka sa panganti ni Aldo. Mubalik siya din aron magdahag pulis, aron kadakpon. Magkatugot ka ba? Gadakpon ko sa mga pulis. Unsa? Joke na tong ako. Naibaw kong dili to joke, Henry. Naibaw ka sa matuod nga hinungdan. Ganong gidako ikaw din eh. Dili ka ba makapamatuod sa mao kong tinguha? Unsay buot mo ipasabot? Ayaw na lang. Tug-ani ko. Unsay buot nimong ipasabot nga pamatud-an ako ang imong tinguha? Dili ko gusto magkompromiso ka. Unsay kompromiso? Masuko na hinaon ko nimong balik. Kundi ko nimo tarungon sa pagpasabot. Aon sa man. Gusto kang itug-an ko nila nga wa ko nimo pasipad eh. Nga gitahod nimo ang akong pagkababay? Mao sila tinuod, dili ba? Maunay gusto mong akong pamatud-an? Nganong wa ka man ituod mo gawas? Sa dihang may anhi si Aldo. Makagawas na ko din he. Ngayon mo kong gipabantayan ni Noy Mulong. Pero makahimo kang musinggit. Makahimo kang mangayog panabang ni Aldo. Nganong wa mo nagbuhata? Ambot. Hangtod ko, nahibuong na ko.
Nga wa ko modagan aron pagukdon ako sinoy mulong. Pagukdon yun mo ang tiguang. Amaw man day ka. Abi ni mo, may kuba pagayo nga kundugan sa diyang nagpaninggit si Aldo si Mungan. Maugi ako gipaabot nga magdagan ka paingon niya. Pero inigbalik ni Aldo nga magdanag mga pulis. Mapugos gyud ko pag-uban nila. Wala ko'y mahimo, ana. Wa ba lagi ka makahuna-huna sa pagbiya din he? Wa ka rin gusto nga mahinayon pa ang inyong kasal ni Aldo? Mauaw na ko, Henry. Ha? Nganong mauwaw ko man? Ang ipadayon man gyud ni Aldo ang among kasal kun mobalik ko. O kun mo na'y mahitabo, dili ka ako katawan sa mga tao. Tingalig makaingon sila nga lain na sa ding gimmick. Dili gimmick ang pagpalayo ko ni mo kay ni Aldo. Di ko gustong mahigot ka ni Aldo. Ug hangtod sa hangtod ang imong pag-antos. Wa ka day mahadlok nga mapriso. Wa. Musugot day ka nga mapriso ka. Ikaw, musugot ba nga mapreso ko? Nganong ako ko imong pangutan-on, nana? Kung mapreso ko, di ko magmahay. Kung bot hunaon, nagkasagid ko nimo. Pero ipanumpa ko, ug mahimong saksihon ko ang tuwa sa langit. Unsa ka limpyo ug kamatinud-anon ang akong tinguha, nga ipalayo ka ni Aldo. Di na ko gustong mag-antos ka. Tuho ikumil. Bisag mo tuo pa ko nimo. Doon na babag. O sa may babag. Dato ka. Samtang ako, anak sa pobreng ginikanan. Ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. Bisag ikaw sa magipitik sa kong kasing-kasing, Henry. Pugson ko kini paglangkat. Kay bauaw ko. Bill, ihigugma ako. Ayaw huna-huna ang atong kahimtang. Ako mo imatulisok sa mga nagtuo nga mibiya ko sa among kasal ni Aldo, Henry. Tungod kay mas dato ka kaysa niya. Kung ako mo igipitik siya mong kasing-kasing, dan hatagi ni katumanan. Kung dili ka mo biya din eh. Muuban ko ni Aldo og sa mga pulis ka mo dako po niya nimo. Aldo, uban ko sa asyenda. Ug mahimo ka mo uban. Magdana kong mga pulis inikadto na ako aron bawion ko sa pamila ug ipapriso na akong inutil. Unya, tuwa dito si Pamela. Tuwa man ditong inutil, ma. Natural tuwa sab si Pamila. Kung tuwa pa si Pamela, wag yun siya mahibaw nga dito ka. Wa din nimo tawga ang yangan. Unsa bay wa? Bisinggit ko nga nagpanawag si pangan. Siyaro. Wag yun makadungog si Pamela. Misinggit ka na. Unya, wag yun siya makadungog sa imong pagtawag. Unsa bay boto mi pasabot? Nagiganahan si Pamela uban niya itong inutil? Tingalig na unhan ka na sa inutil, Aldo. Unsa? Ay, kanimo Aldo eh. Ayaw na pagdahom. Ngay kay nakaunan itong Pamela. Sila ragong duha uban itong inutil. Siyaro, wag yun nahitabo nilang duha. Unsa na? Ayaw kong sultihan na! Ako lang si Pamela! Ayaw kong singgit eh! Nag-anad ka na lang ha? Sayon-sayon lang yun ko ni mong singhag. Ako lang si Pamela, ma! Huwag kitong inutil! Ako kitong ipapreso! Miss, tinuot tong gipasangil, madam. Imong giadto si Dong Henry? Ambot imo, nganong mauna ilang gipasangil na ako. Pero wag gyud ko mahibaw sa plano ni Agaw Henry. Pero nakaadto ka sa asyenda, miss. Dako kog salig nimo imong. Busa tug-anan ko ikaw sa tinuod nga miadto ko. Nanawag man si Agaw, patuon ko no ko aron malingaw si Pamela. Maldito sa ni Dong Henry da. Unya, miss. Sige sang takla si Dong Henry ni Pamela. Hilom ka imong uy. Ikaw nakailaw og nasuhito man ka ni Agaw Henry. Makatuo ka
nga napahimusla na niya sa Pamela? Bitaw sa miss, no? Sa kabuotan ni Dong Henry, dili ko makatuo nga nakuha na niya sa Pamela. Mismo si Pamela makapamatuod ni Ana. Kami magduha ang nagtupad sa pagpangatuga gabi eh. Dito di kayo matuog sa asyenda, miss? Nagabian ko imong. Sige imong, may buhaton pa ko ha. Sige, miss. Unya, kung saan man ka sila mamalik din, eh? Hapit na imong. O siya, imong kita na. Nalingaw lang ko sa mga kaba-kaba nga malipayon kayong nanlupad. Usahay, mutog pa sila sa mga buwak. Gusto kang mugukod sa mga kabakaba? Oh. Uy. Ano bang imo mo kong gitutukan? Naibuling akong naong? Tigalig, nakakita kag buta sa kumata. Nindot na mong tanawang nga may katawa, eh. Unsa may mong gikatawan? Limpyo man lagi ako mga mata. Nahinomdom na ko sa gisulti ni Aldo bahin ni mo. Ha? Kaya unsam lagi saway ni Aldo parte na ako. Bayot ko no ka. Ako? Bayot? Kung wa pa ko manggunahon na ni Papa, dili ba tabong muli kay ko nimo. Karon, andam na kong makigbatok niya. Aron mahibaw-an kinsay manag-iya nimo. Kung buhi pa day si Papa ni mo. Unya, kaslunon ako ni Aldo. Itugyan lang day ko ni mo nga to ni Aldo. Nahibaw si Papang nahigugbang ko nimo. Mao ganit tingali nga nagkalali sila ni Mama Dadang kay kung muhatag si Papa sa gipangayo nilang usa ka milyon, mapakyas ko sa kong gugma. Diin man day sila kwarta. Ambot lang. Unya, bayot ko siya mong tanaw. Dili na ta magisgot ana oy. Mituo ka nga bayot ko. Manggukod man katag kaba-kaba. Dali na. What ako, Mel! What ako! Kisa man ron. Huwag di makapugong ang akong sekretarya nga tuwa sa gawas. Musod ko, miss, ha? Oo, dali. Trangkahay lang ang pultahan. Miss, Gusto may nahitabo ni mo imong. si Busing Aldo na sa gawas. Ni asod sa kumpanya. Huwa, miss. Tuara siya sa gawas. Pero, murag doon ni giatngan. Nakasiguro ko nga, ikayang giatangan. Magdamag ka sig pulis ug mainigbalik niya sa asyenda. Usa pa maiyan tuyo na ako. Ako siya atuon. Ayaw lang siya doon, miss. Murag may armas-armas siya. Kay nagbagal man ang iyang kilid. Siya'y akong ipadakop. Ha? Swerte lang siya kung lisensyado ang iyang armas. Pero kung huwag lisensya, siya'y maunag kalabuso ni Agaw Henry. Hay mo siya, Dapita. Miss, ano na siya? Siya gatuan, miss. Akong sundon si Miss Barbie. Tangali kong sa ibuhat ni Busing sa akong bagong amo. Maayo, kay migawas kas kumpanya. Unsa may imong tuyo? Bisag giun sa kag pangutana kung may kasayuran ka ba sa gibuhat sa inutil, milimod ka gyud. Kay wa, bitaw. Ano ba ito makasasinda? Hoy, Aldo. Wa ka na'y labot kung may adto ko sa asyenda. Ang importante, nga dili ako ang kauban sa plano sa ako'y igagaw. Pero bisag may labot pa ko, dili mahitabo nga mutugan ko. Hain niya dadas Pamela. Inyo kong gihago. Why nagsugo ni mo aron maghago-hago kag pangita sa akong igagaw? Andimal! Gusto kang mamatay, no? Busing! Ha? Oy, Busing ha! Busing ha! Busing! Hilom! Busing! Huwag ka labot! Patyon ko rin animal! Ha? Sir, sa amin mong armas, sir. May lisensya na, ha? Ipakita ang lisensya. Unsa? Mabit ang midali kog dooli mo kay naay pulis. O nagkakamaminan ka, Busing. Dali, sir.
Kanot! Ganong inyong makudakpon! Kanan siya mo'y dakog saan ako! Wa ko'y sa ni mo! Inyong gidagit ang akong pangasawa nun! Nakikomplot kasi mong igagaw! Sir, adto na tas presento. Ug kung doon na siya ay atraso nimo, ikiha siya. Aron magatubang mus presento. Sa pagkakaroon, kinahanglang muuban ka na ako. Mga animal mo! Mga puset! Haskang di malasang busing. Kuan miss, kinsa ba di nanawag sa pulis? Daan ko nang gitugon ang guard. Nga sa higayon nga ila makita si Aldo nga manghagis din Labi na gyud kon may armas. Manawag dayon sila pulis. Nasuko pa nako sa dihang gipabantay kung ta siya nga dunay pulis nga miabot. Hay maday ka makapustay mong. Milaban ka ni Aldo? What town miss? Uy! Unya, nganong imo manuta simpay bawon nga dunay pulis nga nangabot? Nahadlok man ko miss. Nga magkapinusilay niya sila. Kung musukol sa busing. Mura magugug nga lipong pagkakita na ko nga mipagawas na siya siyang armas. Ay, nagpasalamat bitaw ko imong nga timing ang pag-abot sa mga pulis. Kung iya ko ang gipusil, mahimong wala makalaban sa akong igagaw. Pero dili sab ko makatugot nga maagaw nila ang kumpanya. Ingon man ang mga kabtangan ni Tio Paing. Anong makapanghilabot man sila sa kumpanya o sa kaptangan ni Sir Paing? Di maguna sila kasado sa madam. Mga maro sila imong. May lisensya ka ang armas ni Bossing Miss. May untag wa. Ang akong cellphone. Hello, Aldo. Ngano nanawag man ka? May anha ka na sa presento aron mangayog assistance sa mga pulis? Ang dami kong 200,000 ma. Unsa? Uy, kadako gud ang kwarta, Aldo. Nadakpan ko. Unsa? Illegal possession of firearms. Daan pa bitaw ko nimo niya ang pagdadaan nimo ng armas. Ay lang ko pagreklamo ma. Ariyan na yun ko pagdadihag sa gipangayon ako kwarta. Usa man lagi kwarta? Ay lalagay Yan sige sa? pagkutana. Basta dadi ko kwarta. 200,000 pesos. Kadako. Na sige. Hain ka pa karon. Hey! Mal. Nagisi ba yung mga pulis nga namiya na to? Naisahan ko da. Ay nalang pagpagulbol diya. Ay gani kay wakudak pa. Unya, hay may imong armas. Tuan nila. Unsa? Nangayo sila kwarta niya gidapag ang imong armas. Sobra naman kakurap mga pulisa. Ayaw na lang lagi pagreklamo. Sa may gusto nimo. Dili mausik ang imong kwarta, pero to ako spirituhan. Di ka man gud maminaw na ako, gud. Sige kog hangyo nimo nga ayaw pagdadag armas. Wa gyud ka maminaw Gusto na. na lagi! Aldo! Sige na. Mamauli na to, ha? Nanlingi na to, da. Kutob sa mulabay din, Hay may mong motor. Tuwado sa kumpanya nila ni Papa Paing. Uy, wa ka to masakpi sa mga mananakop. Tingali gikarga na itong imong motor o gi-impound. Kusa? Na! Ato na akong motor. Unya, imo lang kong biyaan. Pagsakay na lang taxi. Kailangan daliw na akong susing akong motor. Ay, maigani kay nakuha mo balik ang motor. Kining ma. Doon na ka ba'y gisultihan may tungod sa akong plano? Pagbutang og hilo sa tubig nga ibutang sa water dispenser ni atong inotel? Wow, eh. Kadako sa dakong buang, no? Kung ako nang ipanabi. Kaya nga naman di ay. Maunay gisulti na ako sa inotel. Nga kita'y nakaingon sa pag-atake ni Papa Paing hangtod nga namatay ni. O nga nagbutang kuno og kughilo sa tubig nga iyang imnon. Tingali ba yung gipanagat ka lang sa inotel? Pero ang tubig ma, ngano naibaw man siya? Aldo, wa kay nakadungog sa atong paghisgot sa maong plano? O kinsa may nakadungog? O, si Imong.
unsa man ka ni imong? Dinhi siya ni atong panahon nga nagplano ta sa paglikidar ni atong inutil ma. Tingalig nakadungog siya sa atong panagsulti. Unsaon man pagkadungog ni imong nga adto ra man na siya sa silong. Unsay atong kalibutan? Kung gisugo siya niya atong Barbie o ka sa mismo sa inutil. Aron panidaan ang atong mga lihok. Ano na ibaw mga inutil sa atong mga plano? Sa akong plano? O sa nakaingon sa pag-atake ni Papa? Ako mo'y makiksulti ni imong. Ako ba? Ako may magsusin imong. Tingalig mapriso ka na gyud ng imong kalaki, Aldo. Ano mapreso man ko? Init ka kag ooy. Tingalig dili ka makapugong og mapatay nimo sa imong. Ay dawa na ko'y armas. Unya. Doon na pa man kay kumo. Oh, Pasagdi nga ako lang makiksulti ni imong. Ang maayo hinuon nimong buhaton, mao ang pag-adto sa mga ginikanan ni Pamela. Ug tug-ani sila nga gidagit gyud sa inutil ang ilang anak. husto tuod no? Kung mahimo, dadaa sila nag-adto ninyo sa asyenda. Ang akong cellphone. Si Agaw Barbie ang nanawag. Gaw, unsa na balita? Ako nang gikasulti ang abogado nga mao'y nagkupot karon sa last will and testament ni Papa ni Mugaw. Maayo noon, Gaw. Uban siya na ko inikana ng mo diha. Ha? Nganong muuban man siya? Aron doon na dayon makapanalipon nimo. Magdagid og mga pulis si Aldo, Gaw. Doon na dayon ko nindot nga ibalita ni Mugaw. Naaktuhan jud si Aldo sa duha ka pulis nga gitawag sa atong mga sikyo. Ilang gidakop si Aldo. Kung maunang gidakop si Aldo, mahimong di na siya mo anhi aron magdag mga pulis. Dili lang ta mo kumpiyansa Gaw. O sa atong kalibutan, nagigamit nila ang kwarta aron dili masuod sa bilangguan ang ambugiro. Kung mo sila, Gaw, dili ka niya dadon ang mga ginikanan ni Pamela. Ako nagipasabot pag-aayo ang ate ni Pamela Gaw sa imong tinguha. Siya ra ko nimo pasabot sa ilang mga ginikanan. Maayo untag nagkasabot ang mga ginikanan ni Pamela. Hinuon, nasabot na ako sa ate ni Pamela nga murag silang nahuwasan. Ang tinuod di ay, wa nila magustuhi si Aldo tungod sa kambugiro ni ini. Pero kay gusto man lagi ni Day Pamela, wa na lang sila masupak. Ang ako rin gilauman, Gaw, nga palutawon ni Pamela, nga wa ko siya pasipad nga hangtod karon birhin pa siya. Gipasabot ko ni Ana ang iyang ate. Pero ayaw ka bala ka, Gaw. Mag-unang mi si attorney kay kang Aldo ug sa mga pulis. Pero labing maayo tag mapreso si Aldo. Daghang kay salamat sa iyong pagtabang nako, Gaw. Panalip na tagig ka, Gaw. Ay, tuod ay, kumusta naman mong duha diha? Huwag ka pahatagid maayong buot ni Day Pamela? Nalipay na ko, Gaw, nga mong katawa na si Pamela. Mag-isulti na siya nako. Pero kung dadon gid ko na siya sa mga pulis, muuban ko na siya. Ayaw ka bala ka, Gaw. Basta, among unahan sila si Aldo. Sige, Gaw, akong pandamon sino yung mulong kumahaw na to. Pero kung mapreso gid si Aldo, mamalik din mi diha sa syudad. Napriso si Aldo? Nalipay ka? Kuan. Naibong lang kung ano napriso siya. Nasakpan ko nung may daang armas. Gitiuna niya si Agaw Barbie. Unsa? Doon na di si Armas? Ambot lang ka. Kung napriso si Aldo, dili ka ba mobalik sa syudad? Mubalik ko. O gihatod ko ikaw sa inyo. Makabalik pa ka akong eskwela. Mato ni Aldo, iyan ang gibayaran ang wholesome na ko. Pero ingon ini nga, wa madayon ang among kasal. Wa ka niya bawi ang iyang gibayad. Gibawi, good Mel. Maayo ra sad noon. Makapalta day kog usa ka sem ani. Magkapadayon ka gihapon. Wa ka rin problema sa tuition mo. Ngano man? Si Agaw Barbie ray mahibaw mo pasabot nimo. Pero dili pa sigurado nga napriso bigod si Aldo. Ngano man? Tingali gisabot niya ang duha ka pulis nga midakop niya. Hibaw ka man niya tutuhan kwarta day palihokon.
barumbado na itong tawhana. Dili siya angay ni Mumel. Ug mo na hinungdan, nganong gilikay ko ikaw ni Aldo. Pero ako may magawas nga mapahimuslanon. Tungod kay wa ko tungaha ang among kasal. Ako may mapasabot sa tanan nga mutulisok nimo. Ako may mulimpyo sa imong dungog. Si Aldo, imo kahang mapasabot? Nakaila si Aldo siyang pagkatao. Busa din na siya kinahanglang pasabton. Ugma, niasal si Agaw Barbie ug ang abogado ni Papa. Kauban ba ang ako mga ginikanan? Maton ni Agaw Barbie, iyan ang napasabot ang imong magwang. Ug abi nimo, nalipay ang imong ate, nga wa madayon ang inyong kasal. Unsa? Wa din nila magustuhin si Aldo tungod sa kambugiron ini. Pero wa na lang musupak sila si Papa ug Mama nimo kay imo mong pagbuot nga magkasal mong duha. Nagsulti ka ba sa tinuod, Henry? Dili gikan ako ang maong kasayuran pamilya. Gikan siyang magwang. Oh, hinoon. Gidaygan gyud ko ni ate nga wa siya makagusto sa kinaiya ni Aldo. Ambot lang nila ni Papa ug Mama. Ikaw, Nga naman ko. nalipay basab. Nga wa mahinayon ang inyong kasal ni Aldo. Tug-ani lang ko sa tinuod, Mel. Andam kong mudawat sa kamatuoran. Nalipay ka ba? Aambot. O si ambot. Ang tinuod. Murag manindog ang akong balhibo kung masaghid ang iyang bukton sa akong bukton. Tinuod. Kanang moagbay siya na ako. Muli kay gyud ko dayon. Pero iimo siyang boyfriend. Gihimo ko lang scapegoat si Aldo. Tungod sa akong kayubos da ang kalagot nila ni Papa ug Mama. Murag permi lang kong sayo para nila. Labi na gyud kung dugay kong mauli. Dili ko madrawing ang ilang kasuko. Og dili na ko masago ang ilang kasaba. Tingalig pa hinumdum lang ng ila. Pinangga ka manggod si Uma ginikanan. Hinungdan nga kanunay kanilang pinumduman sa daan nga ang ngay mong subayon. Pero sobra ra ang ilang pagnagna ko. Wa na ba'y laing hinungdan siyang pagpakasal ni Aldo? Unsa mang laina? Wa. Ako na yung atuon si Nimulong ha. Aron makaandam sila pamahaw para sa atong bisita o pa sa buntag. Henry, doon ay tindahan din ni sa dool. O siya may mong paliton. Sultihin ko kay manugo ta. Mauwaw ko eh. Siya mauho ka. Pauban nilang ko. Aron mato kong tindahan. Unsa lagi imong paliton? Kulita sa nimo uy. Namalit man unta si Day Barbie pero wag gid apilig napkin. Napkin? Sus uy, miabot akong monthly menstruation uy. Unsa man? Wa pa gyapon ka makasabot? Ano may katawa man ka? Namuwa mo ka. Ako nang lipalit. Ikaw? Dili ka mauwaw? Kung anong mauwa man ko. Ako manginon nga akong asawa ang mugamit. Unsa? Dinilang ka ha? Manugo na lang ko sa apo ni Mulong. O sa may brand sa imong gamitonon. Oh, may balik ka lagi dayon. Ang nagunaw man ko nimo. Ngano ikaw may nagdain eh? Ang ako may mipalit. Unsa? Uwa ka mauwaw? Ganong mauwaw man ko. Ikaw ko'y may palitin ng napkin. Aron di ko mauwaw. Ako manggiinan ang tindira nga akong asawa ang kinahanglan na. Mauna imong gisulti? Mauwaw day ka. Kung ang kunon ka na ako nga akong asawa. Badiha uy. Lakaw na. Anira ko. Mutanaw ka nga magbutang ko ani. Di uy. Tingalig di ka makaangay sa brand nga akong gipalit. Dali ra na ako mailisan. Paita ni mo uy. Murag mo tuo na gyud ko nga bayot ka. Suwayan ba? Unsa? Sige na. Tinuod nga imong gisultihan ang tindera nga imong asawa ang mogamit ini. Joke ra to ako eh. Tingalig manglili ka ha. Katawa man kog ka. Manlili ka no. Aral lang ko si gawas eh. Akong tiwaso lang akong tuyo ni Noy Mulong.
Bisag unsaon kong tanaw. Dili bayot si Henry. Misamot ang akong pagtahik niya. Miss, Oh, unsay nahitabo imo? disgrasya. Unsay disgrasya imo? Wa mapreso si Busing Aldo, Miss Barbie. O sige, ingon nimo imo? Wa mapreso si Busing Aldo, Miss. Ako siyang nakita nga mikuha sa iyang motor sa gawas. Imposible nga dili siya mapriso. Kida siya sa mga pulis. Tingalig may lisensya ang iyang armas, Miss. Mautong nakalingkawas gud ang karahon akong busing. Kinahanglan mo sayo da ko ini ugma. Asa man ka, Miss? Maadto ko sa abogado nga mo'y mulaban namong duha ni Agaw Henry. Dito ko gikan sa bahay sa mga ginikanan ni Pamela, ma. Imo silang gipahibaw nga nasayod ka na, hayron sa Pamela. Di man sila interesado, ma. Unsa? Magpaabot na lang kuno sila ni Pamela nga mada sa mga pulis. Tingalig nasayod sila. Nga mas kwartahan unya katong inotel kay kanimo. Hinungdan nga magpaabot na lang sila sa pagbalik ni Pamela ug sa inotel. Ah! Wala sila maghuna-huna sa tong nagasto sa among kasal? Dako gyud akong pagtuo nga mas gusto sila nga kadtong inotel may mabana sa ilang anak. Ha, Aldo, kung maunay mahitabo, kinahanglang ulian ta nila sa atong nagasto sa inyong nabulilyaso nga kasal. Bisag unsay mahitabo, ma. Dili na ko buhian si Pamela. Ako ra siya. Bisag naunhan ka na sa inotel? Ayaw lagi kong sultihan, ha? Ayaw kong singhage! Tingalig na limot ka! Kinsa ning imong gikatubang? Imo magkong inito ng akong oo. Aldo, gihulagway ko lang nimo ang kamatuoran. Pila na ron kaadlaw nga sila rang duha. Unya, wa gyud kahay nahitabo nila. Dako ang ako pagsalig ni Pamela. Unya gilogo sa inotel si Pamela. Mapatay kong inotel! Ayun ang pagisgod na ng patay-patay gud, Aldo. Nakuhaan ang atong kwarta og 200,000 pesos tungod lang ni atong imong armas. Unya, kuhaan pa gyud nimo ang pila na lang nato nga natigom? Dili ko makatugot nga maangkon sa inutil ang bugtong babae nga ako untang pakaslan. Ay, kanimo Aldo. Dili ba imo lang giilog si Pamela gikan sa inotel? Unsa? Hindi na ta maghisgot niya, anak. Ay, hindi na maghisgot. Basta andama lang daan ang imong kaugalingon, ha? Og maoy itanom sa imong huna-huna. Nga doon nagyoy manubag sa kwarta nga atong nagasto sa inyong kasal. Kinahanglang mahibalik ang kwarta nga nausik, Aldo. Ha! Mana? Unsay man ah. Gikan mo ka sa CR. Nanglili ka no. Wa ka mula ka samtang misod ko sa CR. Wa lang kong parehon sa pag-ato ninyo mulong kay tingalig. Mukalit lang niya kag singgit. Ngano mo singgit man sad ko? Kinaan sab kinakitang bitin. Hamaw gid kayo ka oy. Ikaw ba sige lang kag pangumidya. Mura kag way problemang mahitabo ugma. Unsa may problema ugma? Nga dadaan kag pulis ni Aldo. Di ba tingali problema kung mapriso ko? Imo maka kong duahon. Doaon ti kag pikatan. Uy. Nganong imo man kong gitutukan? Ha? Aw. Tagbawon ko lang ako mga matas pagtanaw nimo. Nahibaw ko. Sa higayon nga mapriso ko, pugnan ka na ni Aldo sa pagduon ako. Nagtuo ka di ay. Nga kami lang gihapon ni Aldo humaning hitabua. Nakasiguro ko, nga pugson ka ni Aldo, aron mahinayon na gid ang inyong kasal.
Kung ingon ni Ana nga wa siya magustuhi sa akong mga ginikanan, dili ko mamugos. Kung pabayad sila sa ilang nagasto, bisag asa pati nga liming kurti mga bot, dili siya makapaningil. Di sila makapugos ninyo. Kwarta ni Papa ang ilang gigamit. Dali! Hey, mamiraman ko ka. Asa man ko ni mo dada? Sa langit? Dadon ko ikaw sa paraiso. Tinuod ka? Paraiso na alang ka na ako kining dapita. Busa isuroy ko sa imong paraiso. May mitugnon nga langgam si mong abagaw. Oh, dili ni manuhik. Kung tuhikon ka, nagpasabot na nga nagkagusto siya ni mo. Gusto ka niya hagkan. Pinagi siyang pagtuhik. Unsa man akong bugawon ang langgam? Ayaw lang. Pasagday nga mubatog siya sa kuabaga. Mel, bituo ka ba nga? Nahigugma ko nimo. Unsa? Kada adto sa dihang gilikayan ko ikaw. Misakit ang akong dugan. May protesta ang akong kasing-kasing. Kay lagi, ikaw may gipitik ini. Sa dihang nasayran ko nga uyab na mo si Aldo. Hapit ko mo nga ab sa tumang kasakit. Sa tumang kahinogon. Higugma ako, Mel. Dili lagi ta angay sa usag-usa, Henry. Langit ka. Samtang ako yuta. Ayaw na ako biyahe. Uy! Matumba ba ako? Higugma alagi ko. Henry, dili pa ngayon ang gugma. Labi pang dili kini pangitaon. Ayaw nagpamugos. Kay niapan ako ang daghang kahasol. Sige, di lang ko mamugos. Pero ipanumpa ko, Mel. Nga bisag kinsa pa'y mo babag ning pagbatia, mapakyas lang. Tuod kay labanan ko na ang akong pagbati. Arang-arang. Si imong gyud nang nagpaingon nga ni. Kuya, tuod ko nang kadungog si imong sa amo pa nagsulti ni Aldo. Mahitungod sa plano nga paghilo ni atong inutil. Imong! Hoy, Imong! Shh! Ayaw na paglikay! Nakitanta na ka! Ikaw din na, madam. Pero, di ba ya ikay akong gilikayan, madam? Nalimot ko sa gisugo sa akong department head, madam. Ha! Ilom di ay! Bisa kung saon pa nimo sa pagpangatarungan, klaro kay nga na makakamong. Ha? Gimingaw na sad ko sa imong mga patayng mali nga komedya imong. Dali. Uban ko sa inyong kantin dinhi sa opisina. Aron ka gyud mo tuo, madam, nga dili ikaw nga akong gilikayan. Huwat ako sa kantin. Yabag ka? Imong madam? Imong pahuwaton? Nahibaw lagi ko, madam, nga once upon a time, nahimo ko ikang amo. Mo gani nga gisangbit ko ikang madam. Pero, doon naman ko'y amo ron, madam. Kadiya tra nga kung tuyo nimo imong. Kadito sa kong babalik, madam, ha? Watang sa kong Hoy! Hoy! Oh, ang ani malay. Kibiyaan ba ako? Gadali pa. Dili ko mo biya din eh. Madugay ka gani sa pagbalik imong. Sudlon ko ikaw. Kinahanglang masayod ko, kinsay nagsulti sa inutil, mahitungod sa among plano o sa mga panghitabo sa wa pa mamatay si Paing. Gitawag ka ni Dadang? Lagi, miss. Nganong di man ako yung unang nakakita niya, eh. Aron dili ko mo padayon sa paggawas. Gisuko ra ba ko ni Mr. Palumo, dak? Sige, atua si Dadang. Ha? Susihawon sa iyang tuyo nimo. Unya si Mr. Palumo? Ako na may bawa mo pasabot niya. Nganong nadugay ka. Ay, niibog bang tingali ng tiguangan ako, eh. Sige na imong aron dili ka mo samot kadugay. Ay, bahala na, miss. Ako siya nga tuon. Timan ilang gyud unsay iyang tuyo nimo.
Uy, madam. Anong niyaman ka magpaabot na ako? Ingon ko at to ko huwatas kantin. Naniguro lang ko nga magkasulti gyud ta imong. Mas nindot unta at tas kantin, madam. Giguto magug ko. Saba, oy. Way problema. Dali. Manood ta sa kantin aron maayo ang atong pagkasulti. Busugan ako, madam. Uy. Maayo. Nabusog ka. Anong wa man ka mukaon, madam? Nag-juice naman ka. Dili ko parehas ni mong dakog bahawan imong. Ha? Imong. Ma'am, madam. Nganong gisudyaan man sa inutil si Aldo nga gusto siyang hiluan. Ha? Uy, Doon na kabay na sayran mahitungod ni anang butanga imong. Nakugang baya gyud si Aldo. Nganong gipasanginlan siya nga mooy untay mo hilo sa inutil. gusto di ang hiluan ni Busing Aldo si Dong Henry, madam? Ambot lang. Mao gani nga nagsusikuro nimo. Diin ang inutil sa maong balita. Kuyaw ang maong pasangil imong. Hinuon. Kay wa may ebidensya ang inutil. Dili may mapriso. Pero mahimong mutuo ang sultihan sa maong plano. Na, Unsa man imo? wa gid ko ni Sarah na madam, uy. Nanganti na bagyod si Aldo. Nga kung masakpan niya ang nagpalakaw sa maong pasangil, iya ning putlan sa dila. Saan? Uy, Anong naluswad man ka? Ikaw ba'y may sumbong sa inutil? diin taon ako'y nagsumbong, madam, uy. Ang sama siya akong isumbong ni Dong Henry nga, wa mo ko mahibaw ng butanga. Unya, anong nang luspad man lagi ka? Kikuyawan. Nganong kuyawan man ka? Di day ko kuyawan nga, hiluan man day si Dong Henry. Bago ba ganita naglubong ni Sir Paing? Unya, doon na sa'y paluap. Oh no! Abi baya nimo imo? Si Aldo untay mo sukmat nimo. Anong ikamay niya, madam? Gusto ka diay nga si Aldo gimo imbestigar nimo? Kay bawo ka baya? Gaan og kamot ang akong anak. Tingalig magkamuritsing unya ng imong hitsura. Ayaw sa taon, madam, uy. Nagkamuritsing na guning daan. Samutan pag yun. Mao lagi na. Mihangyo ko ni Aldo nga ako nalay duol nimo. Madam, bisag mamatay pa ka. Unsa? Kuantay, madam. Bisag mamatay pa ko karon dayon, madam. Wa ko mahibaw lagi lang, madam. Uy! Ay, itang kupatya. Ako na binagsumbong ni Dong Henry. Do na kagisulti imo. Ay, wa, madam, uy. Wa. Kibot-kibot mo ng baba nimo. Ay, may katulong ako nga, madam. Ganing, madam. Muna ko nimo, ha. Gisugo pa lagi ko. Unya imong. Di ka bagyod mo balik sa pag-drive. Sorry lang kayo, madam, eh. Di naman driver nga akong trabaho, good. Nasinso ka na di ay. Gamay taon, madam. Muna ko nimo, madam, ha. Muna ko. Ay, imong. Imong, kadiyat lang. Sutoy lang kanahan ay. Animal yun ng imong, uy. Ha! Nagduda na hinoon ko da. Nga doon na siya gitaguan. Nagduda na hinoon ko ni imong. Diin ka managikan, ma. Dito ko sa kumpanya ni Papa ni mo paing. Nagkunsa ka man dito. Nagkisulti ko ni imong. Unya, mitugan ba si imong? Nga siya nagsumbong sa inotel? Wa man ko na siya kasayuran. Way nasayran. Imposible nga mahibaw si inotel ang atong plano. Kana si imong. Gisugo na niya tong Barbie og sa inotel. Mo sa day akong pagtuo. Anya, mahinayon na inyong lakaugma. Mahinayon. Pero, daghang request sa mga pulis. Mo gasto na sadta. Kinahanglan gid ma. Aron mahatagan dayon og katumanan ng atong tinguha sa pagbawi ni Pamela. Magkahasol ba yan ng babayan na, oy? Mahal na ko sa Pamela. O lagi, naibaw ko, ana. Pero ikaw, Aldo, gimahal ka ba usab niya? Di na tawaglalis ana, uy. Tagay lang kong 100,000 pesos, be. Aron ato sa pagkano ng mga pulis ang kauban ako. 100,000 pesos? Dako ba yan sa imong pangayoon, oy, Aldo? Ayun na lang pagsigig reklamo, gud ma. Mauto-uta, oy. Pila na lang naibili na ito ang kwarta. May magnakaabot pa nagbinilyon?
Doon na pabita kay baligya nga yuta. Ingon ni Ana nga wa ko'y kasakyan. Unsaon ko man sa pagpikiksulti sa bayer, be? Ingnan ka bitaw nga palit na naglaing auto. Magagad ka man sa sakyan sa kumpanya. Uy, doon natin katungod sa mga kaptangan sa kumpanyang Aldo, uy. Asawa ko kustag iya. Na, sige, balik. Di ta maglali sana, be. May tagayin ako, be. Mukuyog man ko ugma. Ako na das kwarta. Huwag kay salig na ako. Aldo, oy. Imong ihatag o dili? Ha? Di tay? Basta ha, muban gid ko sa asyenda ugma, ha? Muban gid ko. Huwag gid magpreso si Aldo. Ha? Lisensyado man ko ng armas nga iyang gida. Imposible. Imposible gid kaw. Kaya akong gipasusi ang blotter sa presinto di inanawag ang atong sikyo. Wa ko no dito nga suhat. Ang pagkiro yun ni si Aldo. Tingali gihungitan niya ang mga pulis nga midakop niya. Mausap na akong gituhuan. Wa ako mahadlok niya. Nahibaw ko anak kaw. Usa dito gaw. Inigari ninyo, dadi yun niya napkin sa pamilya, ha? Ha? Mitungha ang binuwa ng sakit. Ako mo yung nagkabuang og palit kaniya. Wa ka mauwaw. Nauwawon ta. Pero si pamilya may nagkinahanglan gaw. Nangatawa bito mi kaniha kaya ako mo siya giingnan nga. Wa ko mauwaw kay akong asawa ang mugamit. Aligre na kayo mong duha. Pero di ko no niya madawat ang akong gugmagaw. Tungod sa gintang sa among kahimtang. Gaw, kung gugmang matuod na gani mo imusunggal sa iyang kasing-kasing, nakasiguro ko nga dili na siya makapugong. Hinaot pa unta gaw. Gaw, salamat gyud kayo sa tanan mong tabang nako. Oh, nagunsa ka man din, hey, Aldo. Doon ako gipangita. Oh, ang sabay mong gipangita. Ang tubig nga mahilo nga ako untang ibutang sa iyang water dispenser. Wa na din, Nakasiguro ko nga dinhi ko tagui ang maong sudlanan sa tubig. Pero wa na dinhi. Doon na ginahilabot niya to. Kinsa man sa imong gidudahan nga nang hilabot? Kisa may makasudin nga mahimong naniid lang na to. Kay doon ay nagsugo. Si imong? O nilain. Si Imong. Animbal gitong tawhana. Makatilaw gito na akong tawhana. Ayaw lang o naghilabti si imong Aldo. Ganun iban. Iyang gilawgaw ang akong plano. Pero wa ka man tingali ang iyang kabalakan at tong tubig, Aldo. Kinsa may makamatuod nga ikay nang butang ni Adto. Wa man sila ebidensya. O siya ito kalibutan ko na ilan ang gipasusi ang maong tubig. Unya himatud-an gyud nga doon ay hilo ang maong tubig. Kinsa may nakakita nga ikay nagtago sa maong tubig. Gisudyaan ako sa inutil, ma. Igo lang siya misudya ni mo. Kay duda raman sa iyang gibasihan. Dili. Kinahanglan makita na akong sudlanan, ma. Unya, wa man din Asa man nimo pangitaon? Litse! Uy nga, nugod ka, Aldo! Ipatawag ang tanang mga katabang! Unsaon man nimo mga katabang? Ha? Hoy, Aldo, pagbantay sa imo pagabuhato sa mga katabang, ha? Ako na sila pangutanon kasi naghipo sa sudlanan sa tubig. Tingalig magduda sila. Nga nung nangita ka niya. Kapita pa, oy! Ay, lagugog supaka sa kung gusto, ma! Sa tanan nimong buhaton, wa ko supaka. Wa ti ka supaka, ha? Pero ako mo ikanunang makabayad sa imong sa. Oh, den masakag kwarta! Di bagikan man sa kong utok? Pila na lang nahibilin sa kwarta, ha, Aldo? Dako tag nagasto sa imong kasal. Hangtod pa ang limos ni Papa nimo paing nadapa. Imo ko gipakonsensya, ma? Ha? Dili ta magisgot mahitungod yan ay. Ipatawag lagi ang mga katabang! Unsaon malagi nimo mga katabang? Imo silang pugson? Ha, mahibaw na hinoon nila ang imong plano kanito sa inutil. Tingalig ila lang nahipos. Unsa? Kung ilang nahipos, unya gibutang sa atong water dispenser. Kita na hinooy na unay. Mauga ni nga tapukon tang mga katabang. Unsaon naman sila sa pagpangutana? Basta, ako na may bawa na. Ha, bidag yun di mo, Aldo. Ay. Sige na, ma. Sige na lang, oy. Makalagot.
Tabo? Nahibaw ba mo nganong gitapo ko kamo din May baon, sir. May tuyo, sir. Akong giihap ang mga mineral water, kuwang ugusa. Nakasabot mo unsa ng mineral water? Kana bang sudanan sa tubig nga ibutang sa water dispenser? Kana bang galon ba? Sudanan sa tubig? Kinsay nakatago ninyo? Nawagtangan ugusa. May pagbutog ka na mo daan. Kay musabot ko. Pero kung inyo kong pahuwaton, mamahawa mo din hingaway sweldo! Nayabag ka, Aldo. Kung papawaon ni mga katabang, kinsa naman lay muluto sa atong pagkaon og mulabas sa atong mga sinina. Og ang manglimpyo din ni sabay, hangtod na sa ubos. Mangitaw ko glain ko. Problema pa ko na. Ha? Problema. Ikaw gyud akong problema, Aldo. Di ka makasabot ako ba? Ikaw rambog tong binuhat nga gilauman ko makatabang nako. Unya hangtod karon, musudya ka nako. Wa man ko musudya nimo in taon, oy. Bitaw. Ang ako ba? Tingalig nalimot ka lang din mo mabutang ang mga usudlanan. Kung mamugos ka, maukay na hinuon ang imong plano. Kinahanglan makita ang gyud ang container nga sudlanan sa mineral water. Kinahanglan gyud. Naghinuktok ka lagi. Naguna-una ka sa mahitabo ugma. Kay, unsa man ugma? Mubalik man si Alto. Kauban na ang mga pulis nga may mukuha na ako. Ug mo ay maghatod ni mos prisuhan. Dili ka na mo akong ginawa na, Mel. Unsa man di ay? Ikaw, Nganong naguna-una ka man ako? kung mapreso ko, sigurado man gyud nga ang kunon ka ni Aldo. Isaad ko nimo. Putlon ko na unsa may kalambigitan namo ni Aldo. Tinuod ba nga akong dadungog kay kanimo, Mel? Tinuod. Gusto ka nga akong bakwion? Utang buot, ayaw ba kuya, Mel? Dili ko gusto nga mausik nga akong tinguha nga ilayo ka sa kalautan. Ikaw man good. Kaya nga naman ko. Uwa. Ay, tugani ko. Nahiubos ko nimo Henry. Sa dihang imo kong gilikayan. Hangtod nga, ang maong kahiubos, napulihan sa kalagot. Napasanginlan man ganiti ka nga, egoistic ka, hambog. Nga tingalig buhaton ko ikaw tigbuhat sa akong mga assignments o project, og tigkopya sa panahon sa atong exam. Mel, pasiluasab ko nga wa ko ipatigbabaw nga akong pagbati. Naguna-una man ko ni Papa nga di siya mapiktuhan sa kanunay ng panagbangi ni Aldo. Pero may panahon pa, Mel. Dugay patingali. Presko pa ang wa madayon na mong kasal di Alto. Unsaon ka ako pagtulisok sa kumakahigalaan, no? Sa gikuha na mong mga sponsors kun ilang masayran nga nakigrelasyon kog lain. Wala man din sila ilabot, anak, Mel. Dili madawat sa akong konsensya ang maong katarungan, Henry. Naa pa ba nimo ang pagbati nga gitagana mo unta alang nako? Mawa ka ha? Oh. Ang tinuod nga gipitik sa imong kasing-kasing. Pamela, Ano kun lang. dili, Mel. Dili anukon ang mong pagbati. Usahay. Makamahay ko sa akong kaugalingon. Madali-dalion ra ko. Gipatigbabaw ko ang akong karbo. Ako may mabasol ni imo karong kahason. Tingali. Dili kita alang sa usag-usa, Henry. Dili ka tinuod, Mel. Milampos ko nga wa mahinayon ang inyong kasal. Dan tuguti ko nga hatagad ko kini katumanan. Mangayo kong pasaylo sa akong mga kinikanan.
Mangayo kog pasaylo. Kay gihimo ko silang kahimanan sa sayop kong desisyon. Kinsa kay nakatubag na ako sa gitawgan akong presinto? Huwag ko ningahan dito nga Aldo. Akong gipasuwayan ang Rinaldo Cortez. Uangan ko no. Ang akong cellphone. Kisa kaning nawag. Numero ramay naka-register. Ako lang tubagon. Hello? Puwerte gini mo paninguha ang mapriso ko, no? Kinsa ni? Ayaw na lang pagpakaroon ingnon nga wa ka makailan ako. Suma, kinsa may nanawag og pulis sa dihang gipagawas ko nga akong armas. Hoy, Barbie! Lisensyado ang armas ko! Aw, ikaw di ay ni Aldo? Di galigdag sa ulog na mo sa inyong kadaugan tungod kay napriso na ko. Pwe! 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 Nagpakita lang mo sa inyong kaignorante. Tingalig ikay ignorante, Aldo. Sa! Madaka na gani sa mga pulis, i-blatter jud ka. Kung may lisensya ang imong armas, mahimong i-dismiss ang imong kaso, pero magpabilin ang blatter. Ignorante! Ignorante! Labang ignorante ang mogamit sa kwarta aron pagtapon sa imong sa, Aldo. Ani malo ako makapantay da. Gipagnan kog telepono ay. Moapot lagi hapon ang inyong kapa, Aldo. Muuban baya ko ha, inigkuha ni Pamela. Oh, ganong dili. Pero pasidan ang talang kama ha. Ayaw gyud pasakitig sultis Pamela. Ayaw siyag sudyae. Yung kabalaka. Musakay ka lang gyapon sa imong motor? Dili. Kitang duha mo ay magkuyog sa usa ka patrol car nga dadon sa mga pulis. Labing maayo. Layo ang maong dapit. Busa dili maayong magmotor ka. Dako gyud ang akong pagtuo nga moadto katong Barbie. Adto gyud ako sa pakawawi. Ang gamita ang imong kainit ha. Kinahanglan ipakita nato sa mga pulis nga mga edukado ta nga pagkatao. Buisit gitong inutil. Makabaws ka na unya ugma, Aldo. Hinaot nga, dili kini ang katapusan to panagsaw sa pagkaon. Labing siguro, dili pa gyud Henry. Kay doon na pa may pamahaw ugma. Katawanan, no? Kung mapreso ko, imo ba kong duawon? Gusto ka di ay mapriso? Nagkasa ko nimo. Ang imong sa mo'y nakapapukaw sa sayop kong desisyon, Henry. Gusto lang kinako nga ilayo ka sa kalautan, Mel. Di ko makatugot nga magantos ang binuhat. Nga mo ina nag-iya sa kong kasing-kasing. Kung mapriso ka, dili ka na di makapadayon sa imong pagtungha. Dili na. Abi ni mo, nakagusto na ba ako ining dapita? Nalipay kay ko na nakadungog anak gikan nimo. Sa katapusan, nakaton ka sa pagmahal ni Dapita. Husto ka, langit o ding lugara. Hilom, bugnaw ang hangin. Di na lang ta mamiha din eh. Oo niya, kay may mga pulis man ka nga mukuha na ako. O mubalhog ni mo sa prisuhan. Kung dili ka muuban sa mga pulis, huwag makapugos nimo. O sa man, magpakasal lang ta din eh. Ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Mahal ko si Pamela. Mahal ko si Henry. Siya ang gipanawag sa akong kasing-kasing. Pero mauwaw ko kung akong dawato na iyang kukma. Wa pa may magkabuhag si Aldo. Gani,
nagpaabot siya na ako sa simbahan. Pero mahal ko si Henry. Sa dihag iya kong gikakos kaniya, hapit ko kumaanod sa kahinam. Kinahanglang pugngan ko kinig pagpatia. Oh, muuwan matigali. Kung muuwan, dili ka masalisihan si Henry sa iyang hitaan. Ako susihon. Oh, may gawas ka man lagi. Nahadlok ka ba sa dugdog? Uwa man. Unya, nga nang may gawas man ka. Murag muuwan tingali. Musamot ka bugnaw ang panahon. Og musamot ka nindot ang iyong pagkatog. Kuan, dili ka mauwanan din eh? Oh, di man tingali. May uwan na cute. Oh, saman, nahadlok ka? Gusto ka ba nga ako kang gakson aron di ka mo batig kahadlok? Ayaw gud pag inamaw gud. Abi kay nabalak ka man ko nga tingalig mauwanan ka din eh. May abuso sab ka no. Talipay lang ko. Ngay ba kong gunahon na? Kung mawanan ba ko din eh. Ya, asa mo ko na pagkatulog ka? Tabangan ako ti kag alsa ni anang mga hidaanan gud. Aron ibutang sa tunga. Aron di ko ka mabasa ba? Oh my God. Nagtuo ka yung tingali nga bayot ko no. Wa lagi. O niya nga nung iyong kung tabangan o kalsa. Magkadaog ko ini eh. Magkadaog magani ko ni mo. Alsahang ba ka? Hosto na ha, Henry. Pasuwayan ang gug ko. Ugma iniganhin lang ni Aldo. Di na ako makalsa ni mo. Sige na ko. Pupuyo na, uy. Ay! Gaksong ka na ko. Aron di ka mahadlok ha. Mahadlok mong kukugliti, good. Ingon ani day din kung maguwan muliti dayon. Dili man. Gituyo ni sa higayon. Unsa? Samtang niap ta din eh. Samtang kauban ka pa nako. Musiaw na ang liti. Dali, aritas kwarto. Klaro kayo liti din sala. Dali, alsahang ko ito. Oops! Henry, ibutang agud ko. Ibutang ko ba? Ayaw pagkisi-kisi. Matumbag ganit ang duha na. Siguro ang ginako nga. Ako may maibabaw ni mo. Unya, unsa may mong buhaton? Manlupad tang duha. Paingon sa langit. Sabi nila, walang araw darating ang iyong dahil. May mahitabo ka nilang duha ni Henry ug Pamela? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilano. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. Sa'yo mata at ang takot kung sakali man ika'y mo. Ugmaw to ka listeners ang part 9 no sa ako imo bang higugmaon unya basa ko si comment unya shout out po no. Daghan na ba kayo na nabulto? Sige lang. Importante na human mo kaminos drama no katong way comment, way pa shout out human sa drama pwede rag muhawa na sa ato ang video kay man mo i-comment wa mo di mo gunahan mo pa shout out no. So pero katong na i-comment ato ni tagdog basa nya shout out sa nato. Okay mga listeners, ang una one month ago na gini dugay na ni mga komentar wa na matagad ba. Si John Bert Bagyo sa Mundo, shout out ko dol diri sa Iligan City, Dipuga. Dugay kong pinaabot sa part 5 ng drama. Salamat sa pag-upload amping lang pero mayroon na pa may sunod na paminawan with emoji nagpayo mo ngisi no. Yan ay slice bird nga sticker no. Salamat John Bert Bagyo sa Mundo no sa imong pagpaminaw no. Ya shout out sa Iligan City no. Salamat sa imong pagpaminaw no. Ano na jud nga paabot no. Kabantay ko sa mga comment ba.
Si Lingil Habman, thank you idol sir. With sign of prayer, duha ka heart. Salamat kay Lingil Habman. No? Always po si Lingil Habman. Kabantay sa kuha ni. Tao na nang sige comment. No? Always naminaw. Si Ma'am Grace Blanca Flor. Salamat kay sir. Sige ko check sa imo account. Basig dili lang ko updated. Thank you again sir. With emoji nag heart. No? Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor. No? Kanunay kay pong maminaw. No? Si Ma'am. Mao din si Ma'am ang ato ang sponsor sa una sa load no sa katong globe pa ako ang gisigagamit. Salamat, di ko kalimutan ni Ma'am Grace Blanca Flor no. Salamat kay Ma'am. Shout out ni mo Ma'am Grace Blanca Flor nya si Ginaline Kaburnay. Salamat dol sa pag-upload sa drama Permi ko maminaw sa imong drama diri sa Saudi Arabia. Salamat kay Ginaline Kaburnay no diya sa Saudi Arabia. Salamat sa makanunayong pagpaminaw. Si Aisal Kusaybi, uy, welcome back admin dyan. Okay lag dugay ang upload. Basta nakarelax, nakagmayo. Anyways, ang mga drama nga ang mga kaliwat naglagot ko kay wa padayon na imbis na sa exciting part. Si Ray Boris ba yato ang bida. Sana mauna imong ma-upload admin dyan. Kay horror man mana sa mambabarang man. Emoji nagpahiyom. Salamat Aisal Kusaybi, no? Bisig mauna itong sugdag arrange, no? So, wayan ako og arrange na yung mada bakit ay importante na katapusan nako katapusan ani ako ning na save sa una nalay mga kulang pero i-try nako basig madali arrange no. Salamat sa comment Aisal ko sa ibi no basig madara sa tawagan ni madala lang nag-arrange pwede ra pero di mada mangita taglain i-try lang nako Aisal ko sa ibi no. Salamat kay sa mga komento no. Si Mami Bisndak, salamat lud sige ko paabot ani nga drama. Sige paabot ani nga sumpay amping kanoy loads og shout out from Saudi with heart no? Shout out ni mo Mami Bisdak mo sa Saudi. Salamat kay sa pagpaminaw no. Og si Jean, yes thank you may sumpay na jo dugaya pud oy ha. Thank you sir with heart. Salamat kay Jean sa pagpaminaw pagpaabot no. Rose Antomabien kawaw sir Jan, salamat sa pag-upload more pa sir. Salamat kay God bless you God bless you good health always. Salamat kayo Rose Antomambian. Paspaso man akong gamay kay daghan pa man kayo no kay 1 month ago ni nga comment. Ato lang gitagad ron kay para di masayang ba. Marisa Mamulo, pwede mangutana unsay title sa kanta pagkatapusan na. Karaang kanta man siguro na unsay title anang last part na sa video. Salamat. Kining Cecilia nga drama ang title aning soundtrack ani This Girl Has Turned Into a Woman no? By Mary McGregor. I-search na sa YouTube no? This girl maglisod makulitok. This Girl Has Turned Into a Woman no? By Mary McGregor. Nabito na sa kanta ni kanta This girl has turned into a woman. Maliyan tamay mo kanta more or less sa tama ka listeners. I-search lang no Marisa Mamulo sa YouTube no? This Girl Has Turned Into a Woman. Maglisod ko dito kay magsakit ang ngipon ba. By Mary McGregor na no. Nya si Drox part 5 please. Upload na nato na ang atod sa 8 nya part 9 na taron na late lang jud basa ni mo ng part 5 pa niyang comment no. Nya si Rosalie Buti next po mo na ni. Na si Ruben Lamiang drama nga action way back 80s o 90s. Mao gyud nindot kay mga drama no sa una, mga action. Roland Escogonon buak kasalamin dayon dol part 5. Naabot na tag parte no. Late lang jud tagbasa ani. Salamat kay Roland Escogonon. Bina Abiuli, good afternoon po. Listening from Ilocos Norte. Pa-shout out po. Thank you so much. Shout out ni mo Bina Abiuli no da sa Ilocos Norte. Salamat guys pagpaminaw sa Digong Kanto Boy. Si Roland Escogonon dugay jud hulat ani nga dugay jud hulat ako ani ba. Thanks dol. Salamat kayo Roland Escogonon no, sa pagpaabot ani itong mga dramang gi-upload. Si Chris Mot Arting Ilaw Priya Minos sa katapusang sumpay sa Pubring Milyonaryo. Si Myung Yungi kanos ang part 6 aning drama idol. Na-upload nato no part 9 na taron no. Salamat kay Myung Yungi no sa imong pagpaminaw sa drama. Si Chris Mot Taasa og Pride na minaw sa drama nga Pubring Milyonaryo. Salamat kay Chris Mot.
Si Rosalie Buti ang part 6 boss na upload na no, part 9 na taron no. Batang Pasaway abot magbanaraw barangay Talandang hahaha amo ang barangay na diri sa Davao hahaha. Salamat Batang Pasaway no. Shout out mo no dia sa Banaraw barangay sa Talandang Davao. Salamat kayo Batang Pasaway no. Naminaw ka sa pobreng milyonaryo no. Katapusang sumpay. Si Charlene Pagkana Sir Jan kano sa sunod episode na upload na no. Part 9 ta no. Salamat Charlene Pagkana nga kanunay jud kang naminaw sa atong upload nga drama. Og si Silula makalagot nga drama tapos sa ending bitin pag yun way lami puwe tuan na naglagot na siya sa ending sa maghulat ako no? Lagi nindot kay sinugdana no kuan jud kay ba love story kay ba pag ending pa tuan na nagmahay ang listeners wa tay mahimo kay pagbuot sa director mga listeners no. Salamat Silula no. Si BG Linabog sige ingon gusto niya wala man gyapon katarong sa desisyon kalagot man sige paghilak way klaro tuwan na kalagot na siya no. Minaw siya maghulat ako no daghang kalagot ani kay bitter lang hindi no. Genevieve Lupian kanindot sa istorya oy ako gyud gihuman naka-speaker pa ako ha sa luyo sa kabangis katapusang sumpay no. Salamat Genevieve Lupian no, sa pagpaminaw. Ray Vincent Largusa makalingaw kayo ha. Okay, makalingaw gining pobreng milyonaryo. Unya si Geraldine Dimyar padayon ng idol. Salamat kayo no. Unya si Genevieve Lupian bakit ganon kanina sige kong tawa ni Mundo og Naldo. Pero bandang huli bakit naiyak naman ako ng isang kutsarita kalahati. Nakahilak yun sa paminaw makatawag yun ni Naldo. Katawag yun Dinaldo ay tsaka yung tatay na yan ni Eddie Boy hihi naminaw siya sa katapusang sumpay sa luyo sa kabangis no. Salamat kayo Genevieve Lupian o si Edwin Pancho boss dyan karon kubalik sa drama part 2 may dini nibalik si paminaw sa luyo sa kabangis no. Salamat Edwin Pancho no. Si Ruben E. Ilami ang ending naminaw siya sa katapusang sumpay sa managlayang dalan sa akong patama no na may ending no bro medyo bitter sa no ang naglahing dalan pero nindot ba ang istorya no action ba. Si Edwin Pancho ni balik na dai ka balay sa una mo gyapon daghan og giro diha mo lagi pero nihawa na sad Edwin Pancho no kay may problema no balik sa dati palayo mga kalisteners. Salamat Edwin Pancho no. Geraldine Dimyar part 6 na idol na-upload na no part 9 na taron. Si Bida Banados magila kung kinatawa naminaw siya sa Father I am your father no. Magyud nindot ni drama sakit imong diyan kinatawa ni. Salamat Bida Banados no. Napa si Alex Lara ni no ani drama buhi pa siya ni muna nga sa pa kapaminaw ani Father I am your father paminawan niyo mga kalisteners. Si Edwin Pancho dugay na ba ni na drama kalag Nicolas Buscan o tagtaod na ni murag 2020 man tingali na mga kalisteners mo 2020 kung ako masayop afternoon dramas na siya mo ni nakalimot ko gamay 2019 2020 yan na tingali mga kalisteners no Edwin Pancho nalimot ko. Salamat sa pagpaminaw Edwin Pancho. Ya si Clomier Dumo part 6 please na upload na part 9 na taron. Si Edwin Pancho kinsa tag-iya sa dako balay boss Jan. Boss bag-o ni boss Jan indot siguro drama comedy ni boss. Advance Merry Christmas boss Jan. Salamat Edwin Pancho. Merry Christmas ug Happy New Year no. Ya. Ano si Marco Carion parihata part 1 to 20 sa mani ako gudi paminaw. Salamat kay no Marco Carion. Ya si Joy Ansan kalagot ba ni Morimon bugo kang dako tuan na naglagot na siya sa ni Rimo no aning drama nga magulat ako no daghang siya maglagot ani dapit sa ending na ba. Nilsa tabigi sir katong buwak nga salamin when ka mag-upload otro sa part 6 ug other episode nindot na jud to kaayo ganahan
ganahan akong mahuman to. Niabot na ta og party, no? Salamat nila sa tabigi, no? Si Joy Ansan, grabing luha na ko ani nga dramaha, makalagot nga ambot, oy. Naluoy kog mayo ni Aluna. Pero believe ko nimo Aluna kay musukol na ka. Napoy ning believe, no? Si Joy Ansan, aminaw sa magulat ako, no? Salamat kayo. Nya si Marlon Suko, kanus aka ang sumpay ning dramaha boss, nindot man gud. With emoji tulak kabuk nagpahiyom. Salamat kay Marlon Suko nga ginindutan kaning dramaha, no? Nya si Joy Ansan, kasakit ba niya ito na? Nag-uol na siya, naminaw sa magulat ako katapusang sumpay, no? Miskining believe siya nga na to na nag-uol na. Salamat Joy Ansan, no? Si Chiri Bataluna, pinaka-the-best nga drama, oy maapil tag kakuyaw-kuyawan, mahimuot pa jud kaayo. Salamat kayo. Salamat kayo Chiri Bataluna, no? Naminaw siya sa katapusang sumpay, no, sa Happy Ducky Duck. Og si Edwin Pancho, dugay-dugay jud, wala ka balik boss dyan. Latest ni mo na balay boss, ni balik sa daan balay. Merry Christmas boss dyan, no? Merry Christmas o advance Happy New Year na mo da, Edwin Pancho, no? Advance Happy New Year dahil. Kaya New Year na ron. Advance po Merry Christmas kay para pohon, no? Salamat kay Edwin Pancho, no? Balik lagi ngita tag kalinaw ba, no? Edwin Pancho. Muna, salamat kay Edwin Pancho. Nya si Lionel Galia, kanindot sa drama dol, dugay ra ko kapaminaw ani sa part 1, pero karon ako naka-interest na paminawon taman sa katapusan. Salamat kayo Lionel Galia, no? Imong gipaminaw, no, ang Cecilia nga drama. Nindot ni drama ha, subaya lang, no? O nahuman naman din niya katapusang sumpay naman din niya gikomenta, no? Salamat kayo Lionel Galia. Nya si Josephine Serato, ingon ani nga ending ang nindot jud. Salamat sa writer. Salamat sa sir sa pag-upload nimo nga ani nga drama. Congrats nimo sab. Salamat kayo Josephine Serato, no? Naminaw sa katapusang sumpay sa dramang Higala o Hostisya. Salamat kayo. Si Ruben na kanindot, no? Salamat kay ginindutan sa drama nga Chico Malo, no? Sa katapusang sumpay sa nag-comment. Si Geraldine Dimyar, hello po, napay sumpay ani Busing. Napa tayo sumpay mo ng part 9, no? Ato ning panikamutan mahuman pohon. Si Junard Guinness, asa na sumpay ani? Mo na yung sumpay, no? Junard Guinness. O nya si Lenny Omega ni sumpay sa comment, no? Busy pa admin og tigom sa mga episode. Salamat kay Lenny Omega, no, sa pagpasabot, no? Ang pagpaminaw niya. Si Eileen Loriaga, part 6 dol, wala da Apple part dol. Ato pang gi-arrange mong good mo nang madugay-dugay ta banda. Ato pang kuha copyright, no? Mana madugay-dugay ta. Pero ay mo kabalaka kay mauman na pohon, no? Robert Hamilton, pat ka yung comment. Salamat kayo, naminaw sa katapusang sumpay sa magulat ako. O si Rujimi Porasteros, 2025 listening, dugay na jud ni nako gipangita ay kay favorite ni nako kay favorite ni nako may gani nakita nako emoji naghilak yun, no? So naminaw sa dramang Pobreng Milyonaryo. Salamat kay Rojimi Porasteros, no? Naminaw gid siya ba? Nakahilak yun siya kay nakitaan yun niya ning drama, no? Ganahan na siya ning drama nga Pobreng Milyonaryo. Nya si Concepcion Logronyo, kaso aka ang part 7 idol, part 9 na taron, no? Na late ko basa nya. Kining comment ninyo kay 2 weeks ago na niabot bita kay doldool na tagamay, no? Si Angela Labadia, kumusta Lods? Thank you sa pag-upload. Buwak na salamin Lods, hulat ko, salamat with ka heart, no? Bata ng panikamutan ng buwak na salamin, taas-taas bang buwak na salamin dahil mga kalisinas, no? Ito na panikamutan. Angela Labadia, no? Yeah, si Jimar Lopez, salamat idol, with sa payan Jimar Lopez. Roland Iscogonon, salamat dol, with sa payan with heart and comment. Yeah, si Jonathan Oxela, grabe gud ka sakit, bisakitan sa naminaw sa katapusang sumpay sa magulat ako. Salamat kaayo Jonathan Oxelia. Si Joy Ansan, salamat idol nga naa na part 6. Salamat po nimo Joy Ansan sa imong pagpaabot, no? O pagpaminaw. Si Mami Bisdak, salamat dol, amping Merry Christmas. Og sign of napoy sign of Christmas tree og regalo, no? Salamat kay Mami Bisdak, no? Merry Christmas nimo og Happy New Year.
Nya si Josephine Sirato, daghang salamat sa part 6. Dugay na ako nagawat ani. Salamat kay Josephine Sirato sa pagpaabot no. Medyo ako lang paspaso no. Sige lang dungo ani kay para mahumato igbasa no yung mga comment kay murag utangan ko sa paminaw baka napasagdan yung comment na ato ning gitagad ron. Og si Ma'am Grace Blanca Flor, thank you so much sir. Merry Christmas sa imo og sa imong pamilya. Salamat kayo Ma'am Grace Blanca Flor og sa imo sa Merry Christmas og sa imo pong pamilya da ano. Happy New Year. Si Ellen Loriaga, part 7 dol please. Salamat kay Ellen Loriaga, part 9 na taro no. Nya si Siana 28 Runamo. Ayos kayo, salamat no. Namina sa katapusang sumpay no, sa luyo sa Kabangis. Si Puan Prince, hi John, long time wala ko ka-comment. Salamat kay Puan Prince no. Always yun yung naminaw si Puan Prince no sa taon na sa nga listeners, may laging tuig pa nila siya. Salamat kay Puan Prince no, always nga naminaw sa mga drama. Si Ellen Loriaga, next part please dol. So, muna nino ang part 9. Si Rose Antomambian, hala salamat sir Jan, dugay na ko paabot ani nga sumpay. Please pod upload sumpay buwak na salamin sir Jan, God bless you. Salamat Rose Antomambian no, panikamutan no. Si Cindy Bautista, salamat idol sa sumpay with heart yun yung comment no. Salamat kay Cindy Bautista. Nya si Lingel Habman, thank you boss idol, Merry Christmas idol. Salamat kay Lingel Habman no, Merry Christmas po og Happy New Year ni mo ano. Og si Geraldine Dimyar, hello bossing, nagulat sa po sa sumpay. Salamat kay Geraldine Dimyar sa pagpaabot sa sumpay no. Si ikaw raman unta, kilig kay idol with heart. Salamat kayo, gikilig yun no. Ikaw raman unta no, nag-comment, salamat kayo. Og si Lini Omega, balik ko na lang ako ni Pamina, wala pa may bago. Salamat kay Lini Omega no, namina siya sa mga asoy nga multo no. Ang title. Si Jocelyn Infante, salamat sa sumpay Lods, nagpaabot miss sa sumpay kay nindot ni salamat. Salamat kay Jocelyn Infante sa papaabot no. Si Jeannie Ramirez, wala pa part 7 no. Nga pa kanang sign heart nga sign no sa duha ka kamot. Salamat kay Jeannie Ramirez no sa part 9 na taron. Si Annalyn Samson, hello idol, si Annalyn Samson mao ni akong bag-o nga account na wala magud akong CP idol oy. Salamat kay Annalyn Samson no. Kini si Annalyn Samson taw-taw din nga listeners no. Nya always yun yung maningkamot na maka-comment, bantog lang na taod-taod sa gamay nga wala ka-comment kaya nawala dayang cellphone mga ka-listeners no. Salamat kay Annalyn Samson no, sa imong makanunayang pagpaminaw. Die hard yun siya nga listeners nato mga ka-listeners no sa atong channel. Salamat kay nimo Annalyn Samson no, Merry Christmas ug Happy New Year. Si Adja Hart ay ang comment per me no. Ya si Jean Lyrics Official, shout out ko dol bag-o ko nimong subscriber. Salamat kay Jean Lyrics Official no. Salamat kay sa pag-subscribe no, pagpaminaw sa atong mga gi-upload nga drama. Nya Happy New Year nimo da Jean Lyrics Official no. Nya si Cherry Luha, salamat idol, Happy New Year. Shout out sa akong bana nga si Jimar Sambu nga taga Kaganguhan, Panabo City no. Shout out sa imong bana no. Si Jimar Sambules, Kaganguhan, Panabo City. Salamat kay Cherry Luha no, sa imong bana nga always naminaw. Angela Labadia, Happy New Year with duha ka sticker nga ning butog you know. Salamat ya Angela Labadia, Happy New Year po nimo diha no. Og si Jocelyn Infante Lord, salamat sa sumpay, mao jud niya akong gipaabot with tulo ka heart. Salamat kay Jocelyn Infante no, nga always naminaw. Kate P. Garcia, hello idol, Merry Christmas and Happy New Year with sign of fireworks of Christmas tree. Salamat kay Kate P. Garcia no, Merry Christmas po nimo, Happy New Year no. Salamat kay sa makanunayong pagpaminaw. Dugay na ning listeners no, si Kate P. Garcia. Si Lingel Habman, hello sir, Happy New Year idol, thank you kayo. Salamat kayo nimo Lingel Habman og Happy New Year sa nimo. Si Mami Bisdak, Happy New Year Lords, salamat sa mga drama. Salamat nimo Mami Bisdak no, shout out yan, Happy New Year po. Og si Ma'am Grace Blanca Flor, thank you so much sir, Happy New Year. Happy New Year po nimo Ma'am Grace Blanca Flor. Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. Si Vincent Amudia, sumpayo dayon idol, ganahan ko aning drama. Salamat kay Vincent Amudia no, panikamutan to nga masumpayan gyud nato ni uma no. Si Sarah Core, good evening po, I'm new listener from Malaysia. Nindot ang istorya, gusto ko lalo na sa mga voice narrator. Salamat kay Sarah Core no, sa Malaysia. Salamat sa imong pagpaminaw no, bisag layo kayong lugar yung yabtan. Naminag ka sa mga drama no. Salamat kayo.
Si Vincent Amudia, salamat dol, way sa paya, no? Nya si Sarah Core, ha ha ha, I like that lad driver is so funny. About mother and son, OMG, talagang so annoying yung mga papel nila. Itong drama hanga hamog og mga hamog og batasan. Hamog og batasan. Hakog siguro ni pasabotan eh. Anyway, si Barbie gusto ko nga na ang papel isog. Kini man pud ang tinuod na anak very smooth voice. Type ko siya hilumon og naasad siya gitago baka isog. Anyway, Lodi, daghan kayong salamat oy sa pag-upload inyong dramang Bisaya. Sige ba ako pangita og Bisaya na drama kay papa ko Cebuano og mother ko Chinese. Malaysia taga Sabah pero kabalo kog Bisaya. God bless po, idol. New listener from Malaysia po. Salamat kay Sarah Corno dia sa Malaysia, no. Bisaya dai muhang papa, no. Chinese imong mama. May gani kay kamao kag Bisaya, no. Sagna ka sa Malaysia nagpuyo. Salamat kaayo, no, sa imong pagpaminos mga drama. Nya katong mga opa ka subscribe dai, subscribe sa dimo, no, mga listeners. Murag kuan tagsar kung kaingog subscribe, no. Mo lagi kay di man puta makakuan gud, di puta makapugos sa uban og di ganahan mo subscribe, no. Muna nga katong ganahan mo subscribe lang, no. Nya si James de la Serna tulo ka heart yang comment. Si Annalyn Santarin, ay nindot na dyan ang drama dol. Happy New Year dol. Salamat kay Annalyn Santarin, no. Happy New Year po din mo da. Naot nga naklaro na itong tingog sa itong record, no. Yeah, si Jida Matthew, Happy New Year, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Salamat sa pag-upload sa part 7 with na plug na ido ka plug, no. Na usa ko kay kung saan yung plug green may color sa isang Philippines sad na po'y upat ka heart. Salamat Jida Matthew, no. Jida basik sa Jida nga plug ning usa, no? Si Emil Daganal, Happy New Year sir, all the best in year 2026. God bless you and your family with heart. Og nay plug sa something nga plug di ba ni sa Japan. Salamat kay Emil Daganal, no. Og si Ellen Loriaga, episode 8 please. Nay na taron, no. Salamat kay Ellen Loriaga. Mahapit na kita maabot aning new comment, no. Si Ronnie Predas, ang ganda sa episode ngayon. Naminaw sa Chico Malo part 5. Salamat kayo, Ronnie Predas. Og si Rosalie Bote, hi, salamat kayo nalingaw tungkol sa inyong drama. Oy, salamat kay Lako nabiting page paminaw content kayo. Salamat kay Rosalie Bote, no. Nya si Rose Anton Nambien, thank you kayo Sir John. Happy New Year, more upload pa sir. God bless you always. Lingaw jud ko ani nga drama, makahuman jud ko panlaba maong mao lang lingaw what ko per may download ani. Salamat kay Rose Anto Mambien, no, sa imong kanunay pagpaabot ug pagpaminaw aning dramahan, no. Nya si My Own Channel, tulo ka heart ang comment namino siya sa pobreng milyonaryo. Si Junil Hinaniban, idol ko po yung tinig ni Ma'am Sophia. Request po sana baka kung pwede makita yung pic niya para sulit din yung pinanood ko with emojing nagpahiyong. Salamat kayo, no. Namino siya sa Uyong Hugot, si Junel Hinaniban. Makita niyo na silang sa Facebook, no. Kaya naman sila yung mga upload, no. Kini mga artistas do HP ba na sila mga vlog sa Facebook. Junel Hinaniban i-try lang pangita sa Facebook, no, sa DWHP, no. Ang ilang mga ngan i-search para makita nimo, no. Kini si Carol Marie Hikain, kini si Ricky Garing, no. Sila si Juan Janjan Lara, si Jilly Haka, no, i-search sa Facebook kay nana sila yung mga vlog, no. Si Mami Bisdak, salamat Lord sa way sa payan Mami Bisdak with heart niyang comment. Salamat po sa imong pagpaminaw. Og si Robin kinaidulan basta action, Francis Iliaga Espares, mo gyud nindot yun si Francis Espares mo imong drama, no. Labinag sa ibida sa mga action nindot kayo. Si John Bert Bagyo sa Mundong, shout out sa video Lord. Salamat po nimo, no. Shout out, no. John Bert Bagyo sa Mundong, shout out, no, sa imong salamat sa pagpaminaw.
Jocelyn Infante, salamat sa sumpay. Hulat ang milod, salamat kay Jocelyn Infante. O si Zara Core, idol na ako'y gustong drama ba nga mga 1974 siguro to ba, anak ang title. Idol siguro DSP or DYCV. Inig-uli na ako sa balay ng papa ko, maunay among paminawon drama Bisaya kay Wakman TV sa panahon na mo, idol. Thanks and God bless to all of you guys, new listeners. Salamat sa Rakor, no? Ginaw gyapon sa mga dramang Bisaya, no? Salamat kayo. Wala dyan ko'y drama ng mga panahon na po, no? 1974, watay kopya, no? Pasensya kayo. Si Geraldine Dimyar, thank you busing, mag-atang dyan ko sa sumpay. Salamat Geraldine Dimyar, no? Sa pagpaabot. Si Ann Flor, it's a story, nindot kayo ang ending, na-enjoy yung kog paminaw, na-enjoy yung kog naminaw with tulo ka heart, naminaw sa katapusang sumpay sa may buntag pagkahang mo abot, no? Si Ani Bulhano, nindot siya dol pila ni ka episode dol karon lang jud ko nakabalik paminaw dol, shout out dol from Japan with duha ka heart, no? Shout out ni mo Ani Bulhano de sa Japan. Salamat guys pagpaminaw, no, aning mga drama nga itong i-upload karon. Makalimot ko pila na itaman, di ba kanimo abot og 10? So di pa day sobra. Makalimot mo ko, sige lang ako sang i-check no pila ni taman kay o pa man mo mag-edit ko ni mga kalisinas na. Salamat kay Ani Bulhano, no, ako na try og check og pila ni kay pila ni ka sumpayan ba. Salamat na Ani Bulhano nga naminaw dis Japan. O si Charlene Pacana, salamat Ani Idol Jan. Solid listeners jud ko nimo since 2015. Murag wa pa ko i-upload aning time 2015 kay nagsugod man ko 2016. Murag wa pa ko drama aning time siguro. 2015 nakalimot man ko. Na ba ko 2015? Murag pa ko ano 2015. May buwan man yun ako ang channel about section, about ba sa akong channel kung saan to iga, no? Kung nagsugod. Atong time ba pa ko drama ato pero na ko channel lain atong Jan Radio na karon. Mo to una na kung channel nga nag-upload ko drama sa una. Basig kato siguro gipasabot ni Charlene Pacana, no? Salamat kayo, no? Yeah. Si Malu Ramos, thanks Lord, sweeting sa next sumpay, no? Salamat kayo Malu Ramos, no? Si DC Galiano, malingaw jud ko ani, salamat. Katawag siya do kay emoji, no? Nagluha jud ni kinatawa. Nalingaw siya. Salamat DC Galiano. Cindy Bautista, thank you Idol Sumpay with heart. Salamat kayo Cindy Bautista sa imong pagpaabot ug pagpaminaw. Si Lynn Lariusa, thanks do na jud lain episode, always ko nagwait ani nga drama with emoji nagpahiyom. Salamat kay Lynn Lariusa, no, sa imuhang kanunay pagpaabot ani nga drama. Happy New Year ni Lynn Lariusa. Og si Angie Labadia, hapit na gid siguro ni mahuman baka niabot nag kuan 3 days na ago, no, ang nakalambay aning mga comment ninyo. So hapit na ni mahuman mga listeners. Tiwason na lang ako ni si Angela Labadia, salamat sa part 8 loads. Way sa paya, no? Salamat po sa imong pagpamina with sticker nga nagbuto ganyan pang Happy New Year gini ba? Happy New Year ni Angela Labadia, no? Si Ma'am Grace Blanca Flor, daghang salamat sir amping per me with emoji nag heart, no? Salamat po nimo Ma'am Grace Blanca Flor, amping sa diya ma'am, no? Happy New Year. Si Chirpar, no, always sa ding listener to si Chirpar mga listeners, no? Happy New Year dyan with heart. Salamat kayo Chirpar, ug ikaw sa, no, Happy New Year dyan. Salamat kayo sa makanunayong pagpaminaw. Og si Ann Sambaan, thank you for uploading part 8, waiting for part 9. God bless po. Mauna nino ang part 9. Siguro pa na ako ma-upload kay ngayon na ako napaminaw na ninyo kay mathematic man itong video mix naman sa drama, no? Salamat kay Ann Sambaan, no, sa imong pagpaminaw niya, no? God bless po nimo. Si Roland Iskugonon, thank you dol part 9 dayon dol, hihi. Mo na part 9 Roland Iskugonon. Si HMT Ting, Happy New Year dol. Salamat sa pag-upload. Happy New Year po ni HMT Ting.
way sa paya, no? Salamat sa imong pagpaminaw. Si Conrado Pasoy, salamat idol, way sa payan, no? Naminaw siya sa kong balak-balak sa unang 2016 pa, no? Naminaw siya, no? Salamat kayo. Conrado Pasoy, no? Sa pagtanaw sa balak-balak ng mga video, no? Sa una. Hubog ko na ako. Si Mike Talisik, kailan ang partner nabitin ako natulog kayo yung nagkatawag, ba? Muna yung partner, no? Mike Talisik, no? O niya, si Kariyema Brinka, nice drama idol. Sa nice drama idol, naminaw siya sa Lone Ranger, no? Salamat kayo, no? Niya, asa naman to, nalipat naman ako. Nawa na nun ko. Balik. Nawa akong pagbasa sa comments, alam mo to. Balik ko ito mga listeners. Vincent Amudia, salamat sa imong effort dol, new listener from Lithuania. Usa ka nakatabang nako dol na ako'y nalingawan diri. Salamat kay Vincent Amudia, no? Sa imong pagpaminaw, no? Nalingaw ka di sa Lithuania. Salamat sa pagpaminaw, no? Si James de la Serna, salamat kayo sa drama idol with Lucard, salamat kayo, no? James de la Serna, o si Karima Brinka, nice drama idol, salamat, no? Sa pagpaminaw. O nahuman ragid taasa sa pagbasa sa comment, oy niyaging balig usang buwan, balig usang buwan gud pod mo ni resulta og di tigbasas kana bang di naman namon mga listeners ba, no? Abot yung taas kaya atong pagbasa sa comment, no? Pero sige lang kay nahuman naman atong drama, gipasiuna naman ato ang drama, no? Muna ang more to mga listeners. Thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. Sa sunod na po tayo mag-upload paningkamutan o maningkamutan maka-edit mo sa buwak ng salamin kaya daghan sa nangita sa sumpay, no? Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all og Happy New Year.